Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ng Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Inimposomos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigyan po niyo po sa kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Maoy paday makikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigalang nga Lunes og pizza 16 na. Ining buwan karon mahigala sa Hunyo tuig 2025. Straight to the point. 14 ka adlaw na lang gyud mga higala mahuman na ang termino ni Gobernadora Gwendolyn Garcia og manaog na sa Kapitolyo. Daot punta mahigala nga manaog na lang sa way kusmon. Og 14 na lang sa kaadlaw mga kaigalaan matapos na ang kinabuhi sa 19th Congress. Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad mahigala ang mga update sab labot sa mga hisgutanan mga kaigalaan karong nga buntaga. Sa atong nagunang mga balita, kinatibuk ang 27.6 kamilyon nga mga kabataan ang musulod na sa ilang klase sugod karong adlaw sa mga public schools sa tibuok nasod. Straight to the point. Naghana ni mga kaigalaan, kakuwang sa magtutudlo, kakuwang sa classrooms og mga kagamitan pabiling musugat sa unang adlaw pagbukas sa klase. Straight to the point. Sa naman yung problema ha may gala. Kanunay na lang yun ni mga kaigalaan kada opening sa klase mo ano yung mga problema ha ang musugat. Nakatanig pagtagad lubutaga sa manuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Dinhi sa Central Visayas mabot og 1.6 kamilyon nga mga kabataan ang gibanabana nga musugod na sa klase sa Central Visayas karong adlaw. Straight to the point. Sa pikas bahin sa laing balita, mayor, vice mayor ug ubang mga opisyales sa lungsod sa Dalagit gipaubos sa unom ka buwan nga preventive suspension. Straight to the point. Kining sa Dalagit mahigala tagaan tanig pagtagad. May kalabutan kini sa kaso bahin sa giingong unauthorized nga pagtukod sa overpriced nga budiga niadtong 2023. Straight to the point. Pero kining mayor sa Dalagit Indaiken napildi naman no? So 14 ka adlaw na lang ang iya pong tamjon sa napod maminaw na siguro sa ombudsman gawas kung iyang idol mahigala si Gwen. Ang ombudsman mahigala ni issue naman to mga kaigala indirect contempt ngadtong Gobernadora Gwendolyn Garcia. Pero itubag siya mahigala na ako sa TRO. Ato ni tagag pagtagad mga sukin ti paminaw. So ang kamanduan sa ombudsman versus TRO. Straight to the point. Kana ko ta mahigala sa ako nang giingon din nananaangay pagtagad ay ikuha na lang na. Kay total tamjon sa man lang. Pero usahay makaingon sa kamatag adlaw manggod mahigala nga naa sa Gobernador Gwendolyn Garcia. Medyo ang mga tao mahigala mo di pa kay mahimutang. Di man na to karong adlaw Lunes sa pod. Pizza 16 Lunes. So karong Lunes bantayan na po ni ang atong provincial board. Although nadto milabay nga Lunes murag namingaw na. Di ta mo kumpiyansa gihapon kay karon mga higala adlaw Lunes basin unya umukalit lag na ipalabang diha mga higala sa provincial board. Hangtod di matapos mahigala kining buwan sa Hunyo, daghan pa yung bantayanan mga sukid ti paminaw. Straight to the Kay point. mura mahigala sa Gobernador Gwendolyn Garcia nga ang iyang mga linihukan mura man siya mahigala og mura man siya og kanang wa pa gyud mga higala mahibaw nga napildi na siya. Ang iyang yung giingon mahigala murag pildi. Wa
pa gyud mo angkon hantod karon nga pilde. Ang iyang mga igsuon labi na si Winston Garcia ni angkon na magito. Pero si Gwen ang iya pag mga higala murag pilde, So karon amo to nang hipos sa baday mo pa man manghipos Kapitolyo. Unsa kay plano ani niya mga kahigalaan? Niadto ra bang gisuspenso ni sa ombudsman wa gid manaog. Unya 2013 pagkahuman 2018 kini karon nga pagkasuspenso 2025. Unsa man ka ning kalakiha mahigala di ba kanin si Gobernador Gwendolyn Garcia magpaugat sa Kapitolyo? Kuman Gob Gwen di na ombudsman gyud may napapahawa nimo. Ang katawhan na gyud basi ka manaog diha. Sugot ra ba lang ni mahigala kung magkinaunsa mo, sugot ra ba lang ni mag-folding bed lang diha. Basta di gyud siya manaog mga sugid tig paminaw. Di na ni pwede TRO kini ni ang hukom sa katawhan pwede na tong sa ombudsman nga imong GTRO. Pero katong pagkamayo 12 nga mihukom gyud ang mga tao na to TRO Ato lang ni agi katawa mga sukit tig paminaw tagantang pagtagad ro butaga. So ang mayor o vice mayor o ubang mga opisyales dalagit mausad. Suspendido sa ombudsman, Motan academic naman tani mga higala kay nangapil din naman Pero ang lisod ng god napay 14 adlaw basig unsa pa inyong pambuhaton ba? Straight to the point. Pasayloon naman ang mga tao ba? Pero ang ato lang basig idolize imo si Gwen. Muna nga sundan na lang yun ng ombudsman. Katanig pagtagad dumutaga sa Banuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa dugang mga balita mga kahigalaan atong tagag pagtagad ang dugang updates. Labot ini mahigala mga legal nga hisgutanan sa matawag nato mahigalag impeachment ni Inday Sara VP Sara Duterte. Straight to the point. Atong sa ditagag pagtagad mahigala kay nagbaylo-baylo mga lagi ni mga kaigsudan ni mga hisgutanang legal. Pero mo na gina kong giingon nga daghan pa patuyok-tuyok sa legal hisgutanan. Ang tuyok gyud mga higala pag impeach sa Mang Sara aron dili kadagan sa 2028. Atik-atikon pa man gyud mga sukit ti paminaw ni Amy Marcos pa to nga nung mag-production pa man gyud. Yapay mga congressman na production sa mga higala nga ni apil sa misa, okay naman ang ma-apil misa. Pero kanang mga dokumento mga higala, mga papilis alang sa impeachment kay apil mga kay unsa man to nga part sa misa day. Misa to? Kung misa to sa to halad to nga part nga nagmarcha sila dito nagdasa kwan. Ug halad gani kang ihalad mahigala kanang lawas ug dugo ni Kristo. Kabantay mo kanang chalice ba ug ang kananaang pan mo na ihalad. Ug kana pong mga kini ang mga abot sa yuta, ina na ba? Mo na siya ihalad. Kadto sa mo to ihalad ato nga mga dokumento man to mahigala sa impeachment. Isod kay masawayan mo anang inana. Wa po'y nakabadlong nila inday no. May tatong nay nakasulti nga kanang og tinuod mag-ampo sa Ginoo. Pareha man pikas o pikas mag-ampo man. No? Siyempre, og ikaw mo oy nasa prosecution nag-ampo sa ka nga makaprobar mo panalitan sa kaso inana. Ampo man ka. Kato sa pikas mag-ampo man sa to nga napo sa kang yung pag-ampo mahigala mo gawas sa kamatuoran nga masagang nila ni mga akusasyon inana ba. Parihar ko nang magduwa ka og basketball o bisa magduwa mga higala og kinini ang magduwa mga higala og bisa ka ng boxing iyahay magpag-ampo na natural naman na no. Pero kana na ang inyong tanga i-production pa gyud parada mahigala ng mga dokumento nya ang nagparada mahigala bida di na lang gyud ko maghukom no. Mayo gani mahigala wa mo aso to sa akop. Di na lang ta maghukom mga sukitig paminaw pero porbida oy. Dito to sa nag-ampo siguro St. Martin Romualdez. Nagmisa sila. Okay naman na nga kuan ba? Pareha man talaga ang post Ginoo pero gamiton nimo na nga medyo propaganda. Propaganda mo ni dai. No, production na. Mayon taog mo na huna po nila nga kana na ang lamig apil-apila ninyo ang ay big apila simbahan na inyong kalaki ha. Kay with due respect may daghan man mga pare nga mga tarong. Daghan man mga pare nga maayo. No? Pero kana na ang inanang klase, kana mga katimbang-timbang sa bitaw ka nga medyo lahi man ni dai kay ug imong tan-awon god. Pag ingon nga wa sila mo follow constitution, ang Senate pasinginlan nga wa mo follow constitution. Ang Senate sa bubaos man ang House mo wa mo follow constitution. Pareha do na basis legal man gud nga hisgutanan. No, mo na nga tagaan tanig pagtagad karon nga buntaga mga sukit di paminaw. Kay nagmarcha mahinoon sila mga higala, Og
Unsa bang kalakiha mga kaigalaan nga kinini ang isgutan taniha sa halad man na. Ang paghalad gani, ang imong ihalad din ha mahigala sa offertory nga part sa misa, kung atong tan-awon mahigala ang lawas o dugo ni Kristo na og kadtong abot sa yuta nga imong ihalad. Mabitan na mo ingon ka mahigala nga kwan. Kana na ang lawas o dugo mga higala. Og ingon sad mga kaigalaan kanang abot sa yutang imong gipatikad, ha? Mo na diha mahigala, mugna sa Dios, oh. So imong ihalad na imong mga abot because kon man na tithes ba, porsyento ba, o gani ka sa laing relihiyon 10% na sa imong abot, mo imong ihalad. Kani ang ihalad ka ng impeachment nga mga papilis, uy. Natarong pagkana mga sukit ng paminaw. Dito sa among baryo na imuhalad mga prutas, na imuhalad mga hasta ganing baktinday gihalad og apil sa among kwan gidawat sa pare. Kay kana imo man ang kwan ba na kay baktin daghan kay nang na nanganak imong anay 15 ka buok or napo ka buok gihalad nimo usa para sa Ginoo. Hatag nimo ngadto simbahan kay para na po'y magamit ang kwan ba. Ana man na suportar ba mga higala? Suportar sa atong pare nga naa diha. O mo na mga sukid ti paminaw. Mo na nga mingo bitatag kanang jutay lang kini ihalad ko karon apan kinasing-kasing. O mo na mga higala nga kwan. Unya unsa bang pagkahitabuang ang gihalad ng katumang impeachment mga higalang dokumento. So kana na ang mas mayo untag doon na kagiya nila ba nga di lang siguro magpamisa lang ta. Unya ampo na ta sa Ginoo og tarong og kana magatas ka matuoran kay pare-parehaman, no? Umubalog sila nga kami mo nasa side of truth. Ang pikas po mingo mga kami mo nasa side of truth. Kasi bato mingo si bato bitaw ako. May gani kay gigiyahan ko sa Espiritu Santo. So si bato niingon gigiyahan sa Espiritu Santo, kamo pon mapagiyapon mo sa Espiritu Santo pero inaana nga mura og ihalad-halad pa ng impeachment tay medyo dili kayo maayong paminawon. Kay ngano man atong i-explain ha unsa man ning misa. Atong hagpaton ha para maklaro ta ni. Ang misa dunay duha ka parte. Ang liturgy of the word o liturgy of the Holy Eucharist, ha? Wason ta naghisgot unya taon. Straight to the Og point. samtang sa pikas bahin dito sa abroad mga kaigalaan bida. Ang Israel o kining kuan ron Iran por bidang binakbakay na sad mga sukitig paminaw. Daghan mga kadaot nga kuan dito. Kompleto masag mga gamit, mga eroplano o mga higala nila dito. Binumbahay mga sukitig paminaw. Sus Ginoo ko. Pero ang ato ini ba, ang epekto unya simba ko lamang. Mapiktaran tayo kung bumahal ning presyo sa lana ining kalakiha. Diha nang laay nang napitaron. Straight to the O point. samtang dugang mga hisgutanan na to, labot mahigalas pagkahagsa ni adtong Air India flight mga sukid ti paminaw. Isa ka para ba to intaw mga nakuha na karong mga patay. Ato ning hisgutan kay daghan tang mga leksyon nga makuha ni ini mga kahigalaan. Ni ining pagkahagsa ining mong eroplano por bida. Pagkakalit na lang gyud mga sukid ti paminaw. Straight to the Kini point. guban pa mga hisgutanan yung mabati exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lukhan. Sa kanunay DYHP #1.